Pabilin gina karon sa City Social Welfare Office sa Dakbayan sa Mandawi ang managsuong mga bata nga taga Barangay Labugon sa maong Dakbayan nga nailo na kinhuman gipamatay ang ilang mga gidikanan sud mismo silang pinuyanan. Si Nico Sirino sa follow-up report. Kadlaw ni atong Webes, nahitabo ang pagpamusil sa may sitio Lapyahan, Barangay Labugon. Patay ang managkapuyo nga sila si Ricardo Avenido ug Agnes Pugoy. Ang pagpamusil sa mga armadong tao nahitabo dihang nangatulog pa ang mga biktima, kuyog ang mga bata. Tungod niini, nangailo ang 7 ka mga bata. Gawa sa kamagwangan, ang unom kanila ang kasamtangang anaa sa kustudiya sa Social Welfare Office sa Mandawi. Nag-edad sila og 13, 11, 9, 7, 2 anyos ug 9 ka buwan. Matud si hepe sa CSWS, nakasinati og trauma ang mga bata. Maong gikinahanglan ang stress debriefing. Psychological assessment, gi-refer na mo mga psychologist, and then naami mga exercise for the children for stress debriefing. And then purely we never ask them about what happened until they'll open. Taliwa ni ining ilang kasinatian gipaningkamutan karon sa CSWS nga matabangan kining mao mga kabataan ug nga mabalik sa normal ang ilang kinabuhi bisan pa man sa nahitabo sa ilang mga ginikanan. Sa pagkakaron, anda mohimo og arrangements ang CSWS alang sa mga kabataan. Ang apuhan nila nga nagbase sa Manila giingong interesado nga moamuma kanila aron dalhon sila didto. Makigsabot pa ang ahensya alang sa kustudiya sa mga magsuon. Though relatives sila, they're given priority, highest priority aning mga bataa. But of course, we have to conduct kanang parenting capability assessment. So naay na ang lola nila on the mother side nag show interest. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.